Hello, good evening. This time I am inspired to share with you a message about sa ako ang nabasa usab sa social media na niingon siya nga bisan maako pa ang tanang bahandi sa kalibutan. Kawang lang gihapon kining tanan kung wala si Kristo sa ako ang kinabuhi tungod kay kining tanan biyaan ra o walay mo lang mo hangtod kay si Kristo lang ang forever, no? Nice kay siya og um uh, message og gusto pud nako nga uh, i-share sa inyo ha na kadtong iyahang share is tinuod jud na, no? Tinuod jud na siya kay bisan pa unsa kamahal or ang ato ang mga na-acquire nga mga butang dinhi sa kalibutan, unsa ta kadato, unsa kamahal ang ato ang kotse, unsa ka dako ang atong balay, ug unsa pa ang tanan natong ma-acquire dinhi sa kalibutan, kanang tanan lumalabay ra. Kay kung kita mamatay, walay madala nato ana bisan isa. Isulod ta sa ato ang lungon nga tapot lawas ra. Ang atong sakyanan, balay ug uban pa nga mga propriedad dili nato na siya madala. Kaya ang atong paningkamutan or normal na nga maningkamot ta ang mga butanga tungod kay samtang niya pa ta sa kalibutan nanginahanglan ta na, no? Nanginahanglan ta nga naatay pagkaon, naatay magamit para sa pang-adlaw-adlaw nato nga panginahanglan, apan kinahanglan dili ta malimot nga mo share ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mga nanginahanglan kay mag-unsa man ang tanan kung kita ra ang nalipay ug ang atong palibot walay kalipay, magul-anon tungod kay wala sila'y gikaon. So i-share nato na kung unsay naa sa ato kung sobra-sobra na mo share gid ta kay kani ang panahon nga makahatag ta or makashare ta sa mga grasya nga ato ang nadawat. Guys, abi ninyo ang atong mga blessings nga nadawat karon is pagsulay na sa ato Why na pagsulay man? Nga blessing naman na. Diba? Mga tana-tana, nga nang pagsulay man, nga blessing naman na. Yes, pagsulay na sa ato Gisulayan ta sa atong amahan nga langit nun kung unsa una to paggamit na nga mga blessings. O usa nga gi-expect sa atong amahang langit nun sa ato nga kana nga mga blessings nato gamiton nato na para sa pag-share ngadto sa atong mga kaigsuonan or paghimo sa tanan nga mga buluhaton para sa pag-andam sa ato ang kaugalingon para sa atong pagbalik sa iyaha pag-abot sa panahon, no? Kay mao nay gusto sa atong amahang langit nun
nga mahimo nato ang iyang gustong ipahimo sa atoa while nga didto pa ta sa iya during the time nga tuwa pa ta uban kaniya. Adiserta nga nianhi sa kalibutan, usa na siya sa ato ang gipromise kay Heavenly Father nga atong buhaton ang tanan nga iyahang mga gusto or iyahang kagustuhan sa atong pag-anhi sa kalibutan. Ug after our life here on earth, guys, naglaom ang atong amahang langit nun nga mobalik ta sa iya nga na-fulfill nato ng tanan nga mga promise nato sa iya. Mobalik ta nga naatay himuon nga report nga Heavenly Father, malipayon kong nibalik dinhi sa imuha aron sa pag report or sa pagbalita nga ang tanan nimong gisugo sa ako gihimo nako. Apan kung wala nato na nahimo, maulaw ta nga moatubang kang Heavenly Father pag-abot sa panahon. No? Sad to note nga ang tanan or ang uban nga mga kagustuhan Heavenly Father nalimtan nato tungod kay nagpasulabi ang atong kalibutanon nga mga kinaiya nga wala na subay sa iyahang mga kagustuhan. So please, let's wake up. Magmata ta. Atong i-overcome ang tanan. Panikamutan nato. Nga kung kita nadagma, mubalik ta og bangon para magpadayon. No? Para magpadayon. Last second Sunday of the month, during sa amo ang klase sa Sunday School, na usa ka membro nga nag-share siya nga ang success daw is like a ladder, pareha sa hagdanan. And then ibutang ta sa tunga sa maong hagdanan ug mupili ta kung asa gusto ang ato ang success paingon. Paingon ba sa ubos o paingon ba sa taas? And then ningon siya nga kung kana mahimo nato is pareho na ang success. Paingon sa ubos or paingon sa taas ang atong pilion. No? Kung paingon sa ubos, dali ra kaayo nato himuon, guys. Gikan sa taas paingon ta sa ubos. Apan kung paingon ta sa taas, lisod, no? Lisod nimo sa kahon paingon sa taas. Kaya I hope na kana siyang pasumbingay is may makuha ta nga lesson, no? May makuha ta nga lesson. Dili ta magpasulabi sa tanan natong mga kalibutanon nga mga batasan. I-focus nato ang ato ang mind o ang ato ang kasing-kasing ngadto sa mga buluhaton nga kagustuhan sa atong amahang langit nun. Kay giingon dili ta perfect, we are imperfect, but the leader said na kung masayop ta, mangayo ta og pasaylo, magrepent ta tungod kay walay isa sa ato daw nga dili makahimo og mistakes. Kaya kung nasayop ta, bangon na pud ta og balik, padayon, kay walay perfect sa ato. So I hope guys nga namoy nakuha sa ako ang message o
Please follow for more, share, and please don't forget to send your comments. Bye-bye. I love you. Follow for more. God bless.